butyag sa pipila ka Davaoenyo nga naglaom silang makauli sa Pilipinas nga buhi si kanhi President Rodrigo Roa Duterte ug dili sila uyon nga abo na lamang kini nga mauli sa Davao City. Kinihuman nga nanugon matud pa si FPRD ngadto kang Vice Presidente Sara Duterte nga kun makabsan kini sa The Hague dili na ipauli ang iyang patayng lawas sa Pilipinas ug abo na lamang ang ipauli. Sa pagiginabi sa DXDCR Davao miingon si Evangeline Romano sa 63 anyos taga Huario Village nga nagampo siya alang sa kaluwasan sa kanhi presidente ug naglaom siyang makabalik pa kini sa nasud nga buhi. Samtang may pahayag sab si Carmen Nocus sa 69 anyos ug residente sa Purok 9 Barangay Maa nga dili siya musugot nga abo na lang ni FPRD ang mauli sa Davao ug mas buot niya makita si Duterte nga makauli pa sa iyang yutang na tawhan. Subay niini nagmalaumon gihapon ug nanawagan sila nga unta dili paminawon sa pamilya Duterte ang gipanugon sa kanhi presidente ingon man himo nila ang tanan kasama aron makauli si FPRD sa Davao City. Tatak RMN.